Ikaw ba, anong dili man na nimo tawagan o kontakon ang imong mahal sa kinabuhi nga nandawbaho sa layo? No naa, layo kay na sila nanarbaho, ang uban naa sa gawas sa nasod, nya di pa jud nimo kontakon? Kuno naa nagsakripisyo na sila gumikan sa inyong pamilya, sa inyong mga anak, o sa inyong kaugmaon. Unya imo rang balewalaon? Kuno naa nga mao ra ginay ilang kuan ang imong tingog o inyong tingog mo'y makuan makadungog na sila, mawala ra ang ilang kakapoy ana. Nya imo rang balewalaon? Ikaw kuno'y panarbaho og layo, ikaw ra isa, makaagwanta ba ka? Ayaw ni nga naa ang inyong mahal sa kinabuhi. Bisan man og layo sila, tawagi na, kontaka na, video call. Maor na ilang kalipay. Mawala ng ilang kaguol, ang ilang kamingaw sa inyo ha, o sa inyong mga anak. Ikaw, lain man imong ginahuna. Ang imo mang lawas nung kalipay. Naguol ka nga, di nakakakuan, pila ka tuig. Ayaw. Kuno naa ang inyong pamilya o ang inyong kaugmaon o kaugmaon sa imong mga anak. Kung kaya ninyo, kaya nimo, ayaw patarbaho imong asawa o bana sa gawas para di ka mingaon or unsa ba? Di na nimo kontakon. Maor na ilang kalipay. No? Ayaw ba niya na mga kalisngag? Tagae dyan na sila og bili na mga kalisngag. Dili lang kay makapadalag isa ka buwan og kwarta nimo mangnuod na ka. Kayasa nimo mga kalisngag. Ano na nga nagtigom na sila para sa inyong kaugmaon. Kung mao na imong ginuna mga kalisngag, ikaw lay trabaho. Baylo mo.